Gimando na sa gobyerno ang paghatag sa 3,000 pesos nga fuel subsidy alang sa mga mananagat ug mag-uuma. Ani ang report ni John D. Esteban. Pulo na katuig nga mananagat si Emmanuel Lau nga taga Punta Dumalag, Barangay Matina, Playa, Davao City. Kada adlaw kinahanglan niya ang petrolyo aron mapaandar ang bangka nga di motor. Anaa sa 300 pesos ngadto sa 500 pesos ang iyang magasto kada adlaw depende sa gilayon sa pagpanagat. Busagi kalipay niya dihang nahibaw-an nga dunay ihatag kanila ang gobyerno nga fuel subsidy. Maayo noon kay arang ba makakuan mi sa mong mga pagpanagat namo, makakuan mi sa mong gastuhon nun. Nga sa among income namo dili na pud babawasan kay arang-arang ba nanay panghatag ang gobyerno. Pausab ang reaksyon ni Romeo kinsa 15 katuig na nga mananagat sa susamang lugar. Dakong tabang daw kini aron maminusan ang iyang galastuhon kay anaa sa 2,000 pesos ang iyang magasto kada bulan sa petrolyo. Sa pagpanagat ra sila nagsalig aron mapaeskwela ang upat ka anak. Kuan ako nagtabang ko dili lang namo sa amo pong pamilya tis ang among kuan maminusan namo ko sa gasto sa gasolina. Gamit sa petrolyo man paghakot og kuan nya feeds nya kang pag ato sa piskid balik na pod everyday man just ginagamit gud namo ng bangka namo. Gimando na ni Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. ang pag-apod-apod sa fuel subsidy alang sa mga mananagat ug mag-uuma. Ang maong subsidiya gigahinan og 500 million pesos. Ang matag benepisyaryo makadawat og 3,000 pesos kini one-time assistance lamang. Ang mga mananagat ug mag-uuma nga makadawat sa subsidiya kinahanglan na nag-iya o nagarenta og makinarya nga ginagamit alang sa agricultural production sa tumong nga maminusan ang ilahang galastuhon taliwala sa nagkamahal nga presyo sa lana. Ang makinarya kinahanglan nakarehistro sa registry system for basic sectors in agriculture. Samtang ang sa mga mananagat, dili dapat mulabaw sa 3 million tons ang boat tonnage. Sa Davao Region, sumala ni DA11 Regional Director Bong Gonzaga, paabuton pa nila ang maong budget gikan sa ilahang central office pero daan na daw sila nag-aapod-apod og fuel subsidy sa mga benepisyaryo ilawom sa ilahang regular fund. Mamahimo lamang nga moadto sa Agriculture Office sa ilahang lugar aron magiyahan sa pagkuha sa maong subsidiya. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.